di na. Ang kanda tatay turing ni Nanay Dayday. Ito, pasensya na ini. Baka nangaroon lang kami dispensa, no? Ito lang. Isa, dua, tulong! Adi na niyo balay. Ay, lu! Oy, salamat sa iyo mga idoy. Oo. Iyo pag-alsa. God bless this home. In behalf hana pamilya hana aton sangkay nga ilyon nga parahubog hintuba kay kang Milky Way. Ini nagpapasalamat ako in behalf kanda tatay turingan Nanay Dayday. Adi na masaka na hi tatay turing for the first time ito na irabahay ko po. Thank you. Adto na, sumaka na, sige, saka pitad bikso. Adto na, nasunod tuman gitaw ginoo ko paskilan. Salamat han nagduni kuan. Donaran para hubog nga ilin. Oo, astronaut. Gitaw, salamat sa iyo. Ay. Good afternoon. Today is March 8 March 8. March 8. 2025. Sunday. So ganun baga naisrabutan diluwat kita yan Ano turas? Budoy. Alas 2. Di na. Ang kanda tatay turing ni Nanay Dayday. Ay, mapaya kalopo. Di na nga di na. No, may kalahiton. Yan kay guys. Di na kita lapay. Man. Gidong. Iya din aton kuan sangkay nga ka hibalag. Ay ngaran. Jake Lawrence. Jake Lawrence. So siya to tayo mo. Ano mo channel? Jake GGC Vlogs. GGC channel to. Gido. Padayon la. Amo ti mo kontintinin. Ngayon. Kaya nga payag sa'yo, pilit. Gido. Dapat hindi, di ba? Mau pa nga. Kakalitang na hindi. Mau pa nga kulupay yung mga nadaday niya ng tatay turing. Nablis naman kita para naman kita taganin bindisyon. Okay. Ay, mablis ako. Siyempre kay baga kita baga maburo bindisyon ng paano. Di na. Maupit iyo ko iyo bahay ko. Ginpaspasan nira. Baga kuan di na angay surprise kaya daan man kamo maaram Wala na ako ba hindi ko human. Pagkayan ba? Ginoo ko. Di baga nagdidiskargera damo. Baga mahusay talaga kay may daniyo balkonahe. Wow. Bangin na sunod nga si Mana may daniyo bata-bata. Wow. Sana. Ano ha? Kikita ang kira. Salamat. Gido. Balik ka din. Diba? Dito meron no? Mga yun to. Tulungan! Isa! Dua! Tulo! Nasangko. Mauubusan na ako sa bilis. Ito, pasensya na ini. Baka nangaroon lang kami dispensa, no? Ito lang.
Mga medyo kinukurian kita yan apa. Pinangungurin yung talo ni Ramo. Sorry ni patigap din mga lumamit. Uy, adi man bubuho dito. Pispan. Nose ko niya na dida. Sige, clear ko. Kaya nila, mga nawong malat ako nangungusog doon. Ay, mga pistaon. Kung taloy nagkakahiwi-hiwit na mong diri ngayon na persa. Mga artistahon. Usa! Ay! Amo mga artistahon. Yan ka nangungusog na ako. Aray, tuko ayaw sa... Sa! Dua! Ay! Tulo! Asya na! Asya na! Ito baga pagbubulig, baga oral bating lang talit nang suglat na kong dirul. Kapot! Sa! Kapot na! Kapot na! Oo. Hindi na maya. Sa! Dua! Ay! Tulo! Oo. Baga haligot na gad na lawdog ato pa dito ton baga makompat und sapa. Hindi balit ada na dida. Oh, lagat sapa. Ay! Ina! Jangan dong, cepat atau na boleh. Isa! Dua! Tulong! Ay! Ilan kay gorda ko udah beli asin. Kuti na la. Kuti na la kuno tilob. Tinggal tu lebih kerasa. Ay sa to tayo. Delikado ng mga buong bayan baga magpakabasuni. Mas maulol pa naman kunot basuni dughan. Kanita lanin didi. Kena. Sa. Ito sa pawai. Sa. Oh gitu. Silvio. Ay mana junior na naman na gingging. Oh. Hani din ini igbubutang ko no. Oh, kabot, atura. Sa, dua, ay, tulo. Ato ba? Pare, pagka kokot. Abat na, dadula, aray. Adi na niyo balay. Pagido. Oh, yung boy kubo. Si Delinto. Sa, dua. Salamat kamuti. Salamat. Kay Kunyo. Sa, Bahay dua, ko na ay, tulo. Sa, ama. Atura, warin tuloy. Kabot. Abante. Batay. Sa, dua, ay, tulo. Sige na, abante pa rin. Sa, dua, ay, tulo. Masukan?
amo na. Pamatik, okay. Kung baga malipot pahira, Mulagi. masampak, mas mopay dati pasugad. Ngatod kwarto. Oo. Sige. Parat porta, iton sarakaan, Ngatod kwarto. diretso lang ani, oo. Oo. Asya, sige. Oo. Baig susugad lang ko, no? Para tira sarakaan, hindi rin na malipot nga to, ani nala din ni. Oo. Para tira sarakaan ba, di rin na hiramakad to. Oo, ani madiretso na labahira ba? Sugad. Pasugad. Oh, Berik. Oo. Ano? Arugan man ni elevator. Elevator. Escalator ka daw. Mag-ahani mo ka mo niyan nagabididaan. Paring na lang kami dito ha. Paraskal nga parang ihap. Pagtatay na upat. Ano na? Oh, sige pa para matadong. Pagtadong nila. Uso! Duha ay! Ay la! Man. Dito na lang dito! Waring na dito! Swerte na! Dito mo rin! Waring na! Uso! Duha! Tulo! Kanina kang pahan! Ayaw! Usap pa! Mamay ka lang, ano? Kabutan ka na balay. Okay na ini. Ano siring? Mamay ka lang. Kaya ako lang doon? O sige, balikan nga to. Pwede tikwang na lang nga to. Nahiwi ada. Diri nahiwi. Balik! Ligid. Oh, ngadto pa. Oh, matras pa kuno ngadto. Iligid ko na. Atras! Iligid ko na dito tayo may. Kagarabira. Tag-iyak ko na. Kaya di na mapaiwasan habang buhay na din doon. Sige! Ano na? Iyak pa rin! Apat na! Sunok pori ka na poro! Ay! Ano? Kulay butang-butang ha! Pagtadong na la, pagtadong. Taradungon na la, taradungon. Gani! Huwag ka na mong saran! Patulak pa niya rin! Ite, saka na kami. So base anuhan na atong pagigimangruhan kan Mano Junil inin amo man an ira baga seringahan tag-iya nga inin igisul ko nung arunga di maraming unit kabutang na didi iton baga bahay kubo. Ito pasalamat pasensya na mga nagkakukuan yung mga saging. Smagol nga! Barot na wara! Oy, salamat kay iyo mga idoy. Oo. Iyo pag-alsa. Sige na lang. God bless this home in behalf anuhan na pamilya hanaton sangkay nga ilyon nga parahubog hintuba kay ka Milky Way. Ini nagpapasalamat ako in behalf kanda tatay turingan nanay Dayday adina masaka na hi tatay turing for the first time ito na ira bahay ko po. Oo, ito pastilan Ginoo ko. Thank you. Adto na, sumaka na, sige saka pitad Bigso. Oh, adto na nasunod tuman gitaw Ginoo ko pastilan. Oh, may this home be blessed, ano, full of love. Akong kainin baba. Full of faith. Salamat kay mo. Sangkay, ay yung tanan nga nagdara nga di. Ang damo salamat han nagduni kuan mo.
Donaran para hubog nga alien. Oo, an astronaut. Oo. Ang mga nagpaambit ay anuhin na Amunin mga blessings. grasya ano. Grasya. Pinaginin ano. Damo pang bendisyon na panalangin. Mga maabot patigya po na imo sangkay. Oo, sige la, importante. Mawarik wikan gyap ito yung mga nagkuan hinig gyap yung mga batos. Pastilan ano, di rin nangahawak masaka. Kahit akon bagatiil. Di kang kita ha Mars. Ayaw. Inin at least ano kamo nga duhaan pinakasyahan dahil nga baga lumakbay o bumiksaw hini nga panimalay inin bendisyonan unta no. Bendisyonan unta kamo no. Blessings. More health. Kuan ano pa inin? Adios. Good health. Ginoo Forever love. Ay, da nga ako forever ano. Maparapak-dapak niyan. Kauman niya mag-Valentine's nagmig. Gid daw. Maparapak-dapak niyan. Alag parapak-dapak bali man ito. Di nila kayo nag-Valentine's. Oo. Gido gino. May danira ko Woo! Sakto pagod na kay Prisko no't hangin kayo. Allah agad. Ginoo ko. Hello. May karat. Tunyo tim. Tapi po salamat sa iyo nga ani dinhi nga mga diri naton ano ka nakikitaan mga kasangkayan naton. Tugutan ni ano nga baga pag ukoy o pag tindog dinhi hining nga irapan ni Malay. Oo, siyempre nalibot ko nito, ginilibutan nito para baga. Ano pa ito? Oo. Salamat ang ginamit ang Ginoo. Salamat ang ginamit ang Ginoo nga Oo, ay kita baga. Malay mo sir, yung paman kung taloy ano. Ano pa to, may da ano? May da maghiram ano to? Dara? No, kung taloy ba naman may da magkanhin solar ano. Gido. Kung taloy la ito, force mo lang tatong kung taloy. Oo, ano ha, sige. Matirar na kita, matirar. Sige, agbay. Man, bagalat mga hubog. Nagpapaturo. Nagpapaturo pangway. Oo, hala, ano ha, di lamay. Matirar kita yung matirar. Ay, nanay. Tay nanay, hala, kung taloy, baga na-wave ka mo, na-wave. Baga, wag sir, na babay kung taloy, na babay. Babay sugad ba? Oo. Waray, babay. Oo, sugad. Alsa o. Bali man meow. Ay, pagsor meow. Ayan na yan. Totoo yan ay. Oh, diri pwede na to. Baga nagkakampay nga. Misay. Oo. Bita pa sabot na po. Babay ko yan. Oh, sabot na po. Gido. Ayaw, pagkulat at gulo. Oo. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling lagi hapon nga iubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup. Oh, ito, salamat sa iyo. Like, comment, Okay. Ay, ang